Nagmalampuson ang pagbukas sa 2025 Central Visayas Regional Athletic Association kun CVIRAA Meet nga gipahigayon sa dakbayan sa Bayawan sa Negros Oriental. Gisalmutan ang 12 sporting event sa Central Visayas sa 20 ka mga schools division nga gikan sa probinsya sa Bohol, Cebu, Negros Oriental ug Siquijor. Ang mga gobernador sa Sugbo ug sa Negros Oriental mihatag sa ilang mensahe sa pagdasig ug suporta sa mga student athletes. Nagpahigayon usab og fireworks display ang mga dakbayan nga nakahatag og dugang lingaw sa katawhan nga ni saksi sa CVIRAA 2025 opening ceremony. Usa ka atleta sa basketball boys elementary nga taga-lalawigan sa Siquijor nga si Francis Jivan Makalisang misaysay nga nalipay siya nga nakadaog sa unang higayon sa basketball batok sa Tanay City Division. By being here, they will also feel that we care for them. We will always be there for them. Words are not enough to thank you, but we are here together as a Filipino, as a Bisaya, because kita tanan gahiusap para to make this successful.